So, hala ba yung buntag sa tanan? Adto na tami! So, mao din yung mong life o loy kay akong anak ko guys. Alas 7:30 naman niya. Kuan. Alit tala na. Ya magkuan. Alas 7:30 niya. Mas ko na yung api. Ipukaw ko na lang ni. Indutag bagaan ng kanahan. Ay. Ibilin ang pala. Guys, lang ka ba doon?